Hay, sa Pinas makalibog. Kabantay mo nga daghan kayog mga kuan ba murag sign ba like sample kanay parani. Bawal umihid dito. Pero di kung atong tanawon no murag stricto jud kayo kay siya na ka bawal na gud na mangihid dito pero suyag duol. Bawo kay nganso. Kanya na mas balingaw pa jud ta kay usahay nay kaning daghan po kayog mga kuan like inani nga signage. Don't throw your garbage here. Di ba? Pero kabuk ako sa buhaton sa mga Pinoy. Tinuod walay garbage diri sa tungod sa araw ra. Pero ang garbage ay ibitay diri sa kilid, na diri sa kuan dili maigo sa araw, na kuan na ibitay diri sa babaw na. So, following instructions kining mga Pinoy kanunay. Pero napoy sayop, naisayop ang mga Pinoy po dapat unta kita nga magbuhat og mga inani no. Dili naisayop gyud ang Pinoy. Ang sakto jud guys, ang pinakasakto ginatong buhaton siguro para lang gyud i-follow kita no is dapat inani.